Yo, what's up mga kabrad? So, karoon na mga kabrad. Namin sa basak sa bukid mga kabrad. Na, di pa sugo. Misa kong kuya mga kabrad na akong ilagaw. Shin. Mau pa kuan guys. Kanang mau pa ito na. Pag uban niya sa akong vlog guys. Karon pa siya nagpakauban sa akong vlog guys. Na akong kuya ni guys o nagpalubot sila sa bukid pa ani is unsa gani sa bukid ani siya? Bukid nagpatabanog. Gani unsingan ng basa? Di, ang tabanog unsingan. Ang tabanog sa pisapi sa pisapi mi dire. Sa pisapi sa gas kanang ganiha gas kanang nagtabanog mi nagsabod na mi. Sabod ni guys guba oy. Okay, butang na ito. Kaya ito na nila. Na, mudong mi dito guys. Ay, Brad man ay. Yo, what's up mga kabrad? Ay, saghawid sinti. Daghan siya tawa guys. Katul kayo na guys. Napilitin. Katulan ni guys. Katul kayo ni guys. Wala mga himay guys. Morning tanong sa mga kabarad. Like the gami diri mga kabarad. Unboxing. So, diri ang gami ko mga tanawa kabarad. Labi good mga kabrad. Tawa. Dala sila kabrad oh. Di maglarong lang. Kapit kami mga kabrad. Kapit lagi ni. Dagan kay mga katulay ni mga kabrad. Lagay. Wala man. Mga kabarad, hindi pa dala mi og something mga kabarad. Amo lang labay daw mga kabarad. Wala na akot. Mga kabarad. Hello mga kabarad. Hello. Di pa dala magsulupin tapos di man di dalaon. Paon pa din mga kabarad nga. Ato gihoy. Ano kabarad? Ni Brad. Basak ni Brad. Nana po ya. Dia makita ang tuho. Dala ko mga kuya mga kabrad. Agaw mga kabrad. Tara mga kabrad ah. Ako ang kuya ko nila mga kabrad. So kung kuya mga kabrad, kani ka Edmond mga kabrad akong gagaw. Kani yaham mga kabrad sa basak. May daghan nga gigamit mga kabrad. Tawag adlaw mga kabrad oh. Bini dahil takit. Marulupad sila kabrad oh. Palaman pa. Nagatugsok mga kabarad kay isa mo ya? Maghangin da mga kabarad. Sato na ta mga kabarad. Ato to sa kuan ba ato sa muha. Ato may manguli gawon. Na manguli na may mga kabarad. Di, basin di pa.
Ilan na bitaw ng mga kabarad? Uy, adto, gisin mo uli na ta, uy. Na mo uli na day may kabarad. Mauli na mi. Manguli na mi mga kabarad. Kay, kuan mga kabarad. Mana mo sila mga kabarad? Ya. Mga kabarad, katul naman po damang giagian mga kabarad. Nit-nit yung nang mga kabarad. Kuan mga Kala mura ba hapon na hapon. Hapon mga kabarad. Mga kabarad, naginana among mga kuan mga kabarad. Kuya, ay kuya. Naami sa kanang kuan mga kabarad namin sa buuan. Katul kayo mga kabarad kaya wa mi nang nagpajama mga kabarad. Katul mga kabarad. Nay tayo mga kabarad. Kabarad. Pag ano good. Mga kabarad. Buang mga kabarad eh. Sa bilbilan. Ay mga dugay pa man abot ni guys. Biyaan ko brad. Studio. Mga kabarad! Dalang mga kabarad. Mga kabarad! Gagmay na naadiri mga kabarad! Gagmay nagsabot. Gagmay na niya. Daghan buho mga kabarad. Siya sa akong pastoryan mga kabarad okay. Mga kabarad! Na mga balay dito mga kabarad! Mga kabarad, nay na kayo dito ay. Ay kayo dito. Mga kabarad, hapit na may maabot mga kabarad. Ipatanaw sa nebusin. Ako ba?